Ikaduhang kapitulo, sa libro nga, Patriarka og sa mga manalagna. Ang paglalang. Kining kapituluha gibase sa Henesis kapitulo 1 ug kapitulo 2. Pinaagi sa pulong ni Jehovah, nabuhat ang mga langit, ug ang tanan nga panon nila pinaagi sa gininhawa sa iyang baba. Kay siya misulti, ug kini nahimo, siya misugo, ug kini milungtad. Siya, mawang nagpahiluna sa mga patukuranan sa yuta, aron kini dili nagayud matarog sa walay katapusan. Salmo kapitulo 33, bersikulo 6 lakbit 9, ug Salmo kapitulo 104, bersikulo 5. Sa paggula sa yuta gikan sa kamot sa iyang magbubuhat, kinihilabihan nga pagkatahom. Ang iyang ibabaw gilain-lainan sa mga bukid, mga kabungtoran, ug mga patag, nga gisalotan sa maabong nga mga sapa ug maanindot nga mga linaw, apan ang mga kabungtoran, ug ang mga bukid dili tuktok, ug gansang-gansangon, nga napuno sa makalilisang nga mga bakilid, ug makahaladlok nga mga pangpang, ingon sa karon, ang mahait, ug ang gansangon nga mga pangpang sa batoon nga dugukan sa yuta mga lubong sa ilalom sa tabunok nga yuta. Nga sa tanang dapit nagpatubo sa usa ka malabong nga katanuman. Nga lunhaw. Wala dito'y makapaluod nga mga lamakan, ni palanas nga mga kamingawan. Ang angayan nga mga gagmay nga kakahoyan, og tandugon nga mga bulak maoy moabi-abi sa matagliso niini. Ang mga kinatumian, gipurong-purongan sa kakahoyan nga labaw ka maambong sa karon. Ang hangin, nga wala takdi sa mabaho nga inalisngaw, matinaw og, maayo sa panglawas. Ang tibok nga talan-awon milabaw sa katahom, sa dinayan-dayanan nga luna sa palasyo nga labing mapahitas on, ang panon sa mga manulonda nagtanaw sa dapit uban sa kahimuot, og nangalipay diha sa kahibulungang mga buhat sa Dios. Tapos ang yuta mabuhat, uban sa iyang nag-alinopong nga mga mananap ug mga tanom, gibuhat ang tao, nga mao ang kinatas ang buhat sa magbubuhat, ug ang usa nga alang kanya giandam ang maanindot nga yuta. Ngato kanya, gihatag ang pagbulot an ibabaw sa tanan nga maabot sa pagtan-aw sa iyang mata. Kay miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato, ug magabuot sila sa tanan, sa ibabaw sa yuta. Og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, lalaki og babaye, iyang silang gibuhat. Sa matinaw, gipahimutang dinhi ang sinugdanan sa tawhanon nga kaliwat, og ang Diosnon nga sulat, gipahayag sa hilabihan kayano nga walay higayon alang sa sayop nga mga hukom. Gibuhat sa Dios ang tao diha sa iyang kaugalingon nga dagway. Dinhi walay katingalahan. Dinhi walay kapasikaran alang sa pagtuo nga ang tao, pinaagi sa mahinay nga uswag sa mga guhit sa kalambuan, ning lambogikan sa ubos nga mga porma sa kinabuhi sa mananap o sa mga tanong. Ang maong pagtulunan nagapaubos sa dakong buhat sa magbubuhat, ngadto sa level sa hiktin, og yutan-on nga mga panghunahuna sa tao. Hilabihan nga paninguha sa mga tao sa dili pagpaapil sa Dios, gikan sa pagkalabing labaw sa kalibutan, nga ilang gipaubos ang tao, o gilimbongan siya sa kahamili sa iyang sinugdanan. Siya nga nagpahiluna sa binitoonan nga mga kalibutan diha sa itaas, o gibulakan ang mga bulak sa kapatagan, uban sa mahumok nga kahanas, nga nagpuno sa yuta og sa mga langit sa mga kahibulungan sa iyang gahom, sa iyang pag-anhi aron sa pagpurong-purong sa iyang mahimayaon nga buhat, aron ipahimutang ang usa diha sa taliwala sa pagtindog ingon nga magmamando sa maanindot nga yuta, wala mapakyas sa pagbuhat sa usa ka kinabuhi nga takos sa kamot nga naghatag kanya og kinabuhi. Ang kagikanan sa atong kaliwat, sumala sa gihatag pinaagi sa tuga, masubay balik sa iyang sinugdanan, dili ngadto sa usa ka lumbay sa nagatubo nga mga binhi, mga kinhason, og mga mananap nga upat ang tiil, kundili ngadto sa dakong magbubuhat. Bisan og giumol gikan sa abog sa yuta, si Adan gitawag nga maoy, anak sa Dios. Gibutang siya ibabaw sa ubos nga mga matang sa mga binuhat, ingon nga representante sa Dios. Sila dili makasabot o makaila sa pagkalabing labaw sa Dios, apan bisan pa niini gihimo sila nga makasarang sa paghigugma ug makaalagad sa tawo.
Ang salmista nagaingon, binuhat mo siya nga agalon sa mga binuhat sa imong mga kamot, ang tanan, gibutang mo sa ilalom sa iyang mga tiil, ang mga mananap sa kapatagan, ang mga langgam sa kalangitan, bisan unsa nga moagi sa mga alagianan sa kadagatan. Salmo Kapitulo 8, versikulo 6-8. Ang tao mao'y magdala sa dagway sa Dios, diha sa dayag nga pagkasama, og diha sa kinaiya. Si Kristo lamang mao ang danag sa himaya, sa amahan, Hebrewhanon Kapitulo 1, versikulo 3, apan ang tao gyumol diha sa susama sa Dios. Ang iyang kinaiya uyon sa kabubuton sa Dios. Ang iyang alimpatakan makahimo sa pagsabot sa Dios non nga mga butang. Ang iyang mga pagbati nga putli, ang iyang mga kagustuhan, og mga lawom nga mga pagbati na ilalom sa pagmando sa katarungan. Siya balaan, og malipayon nga nagadala sa dagway sa Dios, diha siya sa hingpit nga pagsugot sa iyang kabubuton, sa paggula sa tao gikan sa kamot sa iyang magbubuhat, habog ang iyang barog, og hingpit ang pagkabagay. Ang iyang nawong mapula-pulahon, og nagpaila sa maayong panglawas, og nagdanag sa kahayag sa kinabuhi, og sa kalipay. Ang kahabugon ni Adan, taas pa kay sa mga tao karon nga nagpuyo sa yuta. Si Eva, daw ubos og diutay ang barog, apan ambongan ang iyang porma, og hingpit sa katahom. Ang magtiayon nga walay sala, wala magsulob sa artipisyal nga mga saput, gibistihan sila sa usa ka tabon sa kahayag, og himaya, ingon sa gisulob sa mga manulonda. Samtang sila magkinabuhi diha sa pagkamatinumanon sa Dios, kining kopo sa kahayag magpadayon sa pagputos kanila. Tapos sa paglalang ni Adan, ang tagsa-tagsa kabuhi nga binuhat gidalangan ha sa iyang atubangan, aron sa pagdawat sa tagsa-tagsa nila kangalan, nakita niya nga ang matag-usa gihatagan og usa ka kauban, apan sa taliwala nila walay hingkaplagan nga katabang nga angay kanya. Taliwala sa tanang mga binuhat nga nahimo sa Dios sa ibabaw sa yuta, walay bisan usa nga katumbas sa tawo. Ug ang Dios nag-ingon, dili maayo nga ang tawo nag-inusara. Pagabuhatan ko siya og katabang nga angay kanya. Ang tawo wala buhata sa pagpuyo nga mag-inusara, usa siya kasosyal nga binuhat. Kung walay ikauban-uban, ang maanindot nga mga talan-awon, og ang makalilingaw nga mga buluhaton sa Eden mapakyas unta sa paghatag sa hingpit nga kalipay. Bisan pa ang pagpakigsulti sa mga manulonda, dili makatagbaw sa iyang tinguha alang sa maduyogong pakigbati, og sa panag-uban-uban. Walay usa sa sama og kinaya nga mahigugma, og pagahigugmaon. Ang Dios, sa iyang kaugalingon naghatag kang Adan og usa ka kauban. Iyang gihatag kanya ang usa ka katabang nga angay kanya, ang usa ka katabang nga nahisama kanya, ang usa nga takos nga mahimong iyang kauban, og nga mahiusa uban kanya diha sa gugma, og sa pagbati. Si Eva gibuhat gikan sa usa ka gusok, nga gikoha gikan sa kilid ni Adan, nga nagpasabot nga siya, Eva, dili magmando kanya, Adan, ingon nga ulo, ni siya pagayatakan sa ilalom sa iyang mga tiil ingon nga ubos kanya, apan nga siya, magtindog sa tapad kanya ingon nga katumbas kanya, nga pagahigugmaon, og pagapanalipdan niya. Siya mao'y kabahin sa lalaki, bukog sa iyang kabukogan, og unod sa iyang unod, siya mao ang iyang ikaduha nga kaugalingon, nga magpakita sa suod nga panaghiusa, og sa mapanggaon nga pagbati nga maoy anaa niini nga relasyon. Kay wala gayud tawo nga nagdumot sa iyang kaugalingong lawas, kundili magapakaon hinuon siya niini og magaaliman niini. Efeso Kapitulo 5, versikulo 29, tungod nini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan, og sa iyang inahan, og muipon siya sa iyang asawa, og sila mahimong usa ka unod. Ang Dios mao'y nagsaulog sa unang kaminyoon. Tungod niini, ang magbubuhat sa kalibutan mao ang magmumugna niini nga katukuran. Dungganan ang kaminyoon, Hebrewhanon Kapitulo 13, versikulo 4. Usa kini sa nagunang mga gasa sa Dios ngadto sa tawo, ug usa kini sa duha ka mga tinukod nga gidala ni Adan uban kaniya ngadto sa unahan sa mga ganghaan sa paraiso tapos sa iyang pagkahulog. Kung ang Dios nun nga mga prinsipyo pagailhon, o pagatumanon nini nga relasyon, ang kaminyoon mao'y usa ka panalangin,
kini nagabantay sa kaputli, og sa kalipay sa kaliwatan, kini magahatag alang sa katilingbanon nga mga kinahanglanon sa tao, kini magatuboy sa lawasnon, sa salabutanon, og sa matarong nga kinaya. Og si Jehovah nga Dios, nagbuhat og usa ka tanaman sa silangan sa Eden, og gibutang niya didto ang tawo nga iyang giumol. Ang tanang butang nga nahimo sa Dios, mao'y kahingpitan sa katahum, og walay bisan unsa nga daw nakulang nga makatampo ngato sa kalipay sa balaan nga Paris, apan ang magbubuhat, naghatag pa kanila og laing handumanan sa iyang gugma, pinaagi sa pag-andam og usa ka tanaman nga sa pinasahi alang sa ilang puloy-anan. Nining mao nga hardin, diha ang tanang mga matang sa mga kahoy, nga ang daghan kanila nagbaguod sa nangalimyon, og lamian nga bunga. Dihay maanindot nga mga kaparasan, nga tindog ang pagtubo, apan nagapasundayag sa usa ka labing madanihon nga mga panagway, uban sa ilang mga sanga nga na nagduko ilalom sa ilang lulan, nga bunga nga nakapatabisay sa laway, sa labing abunda, ug labing nagkalain-lain nga mga kolor. May buhat ni Adan og ni Eva ang pagbansay sa mga sanga sa mga paras nga magkalubid-lubid nga mahimong atop-atop, ug sa ingon mini naghimo sila og puloy-anan gikan sa buhi nga mga kahoy nga gitabunan sa mga dahon ug mga bunga. Dihay mahumot nga mga bulak sa tanan nga kolor sa dakong abunda. Diha sa taliwala sa tanaman, nagbarug ang kahoy sa kinabuhi, nga naglabaw sa himaya sa tanang ubang mga kahoy. Ang iyang bunga makita nga sama sa mga mansanas nga bulawan og pilak, og may gahom sa pagpalungtad sa kinabuhi. Ang kabuhatan nahingpit na. Ug nahuman ang mga langit, og ang yuta, og ang tibok nga panon kanila. Ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, og tan-awa kini maayo kaayo. Ang Eden dinhi sa yuta nagpanglimbukad. Si Adan og Eva adunay kagawasan sa pagduol sa kahoy sa kinabuhi. Walay lama sa sala o landong sa kamatayon, ang nagdaot sa matahum nga kabuhatan. Nagkadungan pag-awit ang mga bituon sa kabuntagon, og ang tanang mga anak sa Dios nagkaduyog sa pagsinggit sa kalipay. Napahimutang sa dakong Jehovah ang mga patukuranan sa yuta, iyang gibistihan ang tibuok nga kalibutan sa saput sa katahum, og gipuno kini sa mga butang nga magamit sa tao, iyang gilalang ang tanang mga kahibulungan sa yuta, og sa dagat. Sulod sa unom ka adlaw nahuman ang dakong buhat sa paglalang. Og ang Dios mipahulay sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og nagbalaan nini, tungod kay nini, nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat, og nahimo sa Dios. Gitanaw sa Dios ang buhat sa iyang mga kamot, uban ang katagbawan. Ang tanan hingpit, takos sa iyang Diosnon nga taglalang, og siya mipahulay, dili ingon sa usa nga gikapoyan, kundi ingon sa nahimuot pag-ayo sa mga bunga sa iyang kalam, og pagkamaayo og ang mga pagpasundayag sa iyang himaya. Tapos makapahulay sa adlaw nga ikapito, gibalaan sa Dios kini, og gilain kini, ingon nga usa ka adlaw sa pahulay alang sa tao. Sa pagsunod sa panig-ingnan sa magbubuhat, ang tao kinahanglan mo pahulay nining balaan nga adlaw, aron nga sa iyang pagtutok sa kalangitan og sa yuta, siya makapamalandong sa dakong buhat sa Dios sa paglalang, og nga samtang siya magasudong sa mga kapanghimatuoran sa kalam, og sa pagkamaayo sa Dios, basin mapuno ang iyang kasing-kasing sa gugma, og sa katahaalang sa iyang magbubuhat. Dito sa Eden, gipatindog sa Dios ang handumanan sa iyang buhat sa paglalang, diha sa pagpahimutang sa iyang panalangin sa adlaw nga ikapito. Ang igpapahulay gitugyan nga to kang Adan, ang amahan og representante sa bug-os nga pamilya nga tawhanon. Ang pagbantay nini mao'y mahimong usa ka buhat sa mapasalamaton nga pag-ila, diha sa bahin sa tanan nga magpuyo sa ibabaw sa yuta, nga ang Dios mao ang ilang magbubuhat, ug ang ilang tinuod nga hari, nga sila mao ang buhat sa iyang mga kamot, ug ang mga sakop sa iyang pagbulutan. Sa ingon niini, ang katukuran sa hingpit mo'y pagsaulog sa handumanan, og gihatag ngadto sa tanang katawhan. Walay bisan unsa niini ang gilandongan, o mahitungod sa pagpadapat nini nga alang lamang sa pipila ka katawhan. Nakita sa Dios nga gikinahanglan kaayo sa tawo ang igpapahulay, bisan didto sa paraiso.
Gikinahanglan niya nga ipadaplin ang iyang kaugalingon nga mga tinguha ug mga panginabuhi sulod sa usa ka adlaw sa pito, aron siya labi pa nga makahinuktok sa mga buhat sa Dios ug makapamalandong sa iyang gahom ug sa iyang pagkamaayo. Gikinahanglan niya ang usa ka igpapahulay nga magpahinumdum kaniya sa labaw pakatin-aw mahitungod sa Dios og sa pagpukaw sa pagkamapasalamaton tungod kay ang tanan nga iyang gipahimuslan og gibatonan gikan man sa manggihatagon nga kamot sa magbubuhat. Gilaraw sa Dios nga ang igpapahulay magadala sa mga hunahuna sa mga tao ngadto sa pagpamalandong mahitungod sa iyang hinimo nga mga buhat. Ang kinaiyahan nagsulti ngadto sa ilang mga igpanabut nga nagpahibalo nga adunay usa ka buhi nga Dios ang magbubuhat ug labing gamhanan nga magmamando sa tanan. Ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios, ug ang hawan nagapahayag sa buhat sa iyang mga kamot. Ang adlaw ngadto sa adlaw nagapamulong, ug ang gabi ngadto sa gabi nagapadayag sa iyang kinaadman. Salmo Kapitulo 19, versikulo 1. Ang katahom nga nagabisti sa yuta, maoy usa ka handumanan sa gugma sa Dios. Masudong nato kini diha sa mga kabungtoran nga walay katapusan, diha sa mahabog nga mga kakahoyan, diha sa nagabuklad og sa talandugon nga mga bulak. Ang tanan nagasulti kanato mahitungod sa Dios. Ang igpapahulay, nga sa bisan kanus ang nagatudlo nga to kanya nga nagbuhat kanilang tanan, nagaagda sa katawhan sa pag-abli sa dakong basahon sa kinaiyahan, og subayon diha sa sulod niini ang kaalam, ang gahom, og ang gugma sa magbubuhat. Ang atong unang mga ginikanan, bisan silang gibuhat nga walay sala, og balaan, wala ibutang nga dili maabot sa kalagmitan sa pagbuhat og sayop. Gibuhat sila sa Dios nga dili pinugnan nga mga ahente sa katarong, nga makahimo sa pagsabot sa kaalam og sa pagkamanggihatagon sa iyang kinaiya og sa hustisya sa iyang mga gikinahanglan, og uban sa hingpit nga kagawasan sa pagtugyan o sa pagdumili sa pagsugot. Sila makapahimulos sa pagpakigsulti uban sa Dios ug uban sa balaan nga mga manulonda. Apan sa dili pa sila pagailhong luwas sa walay katapusan, kinahanglan sutaon ang ilang pagkamatinumanon. Diha gayud sa sinugdanan sa pagbuhat sa tao, gibutang ang usa ka pugong sa handom sa pagpatuyang sa kaugalingon, ang ikamatay nga pagbati nga lawom nga mao ang naghayag sa patukuranan sa pagkahulog ni Satanas. Ang kahoy sa kahibalo, nga nagtindog duol sa kahoy sa kinabuhi diha sa taliwala sa hardin, maoy nahimong usa ka sulay sa pagkamasinugtanon, sa pagtuo, og sa gugma sa atong unang mga ginikanan. Samtang gitugutan sila sa dili pinugnan nga pagkaon sa mataglain nga kahoy, gidid-an sila sa pagtilaw niini, ubos sa silot sa kamatayon. Gibutang usab sila nga bukas ngadto sa mga panulay ni Satanas. Apan kung makaagwanta sila sa pagsulay, sa katapusan sila ibutang nga dili na maabot sa iyang gahom, aron sa pagpahimulos sa dayon nga kalooy sa Dios. Gibutang sa Dios ang tawo ilalom sa kasugoan, ingon nga kinahanglanon kaayo nga kondisyon sa iyang kinabuhi. Siya maoy usa ka sakop sa Dios non nga pamunuan, og walay mahimo nga pamunuan nga walay kasugoan. Mahimo sa Dios ang pagbuhat sa tao nga walay gahom sa paglapas sa iyang kasugoan. Mahimo niya ang pagpugong sa kamot ni Adan sa paghikap sa gidili nga bunga, apan ni anang kahimtangan ang tao walay kagawasan, kundili usa lamang ka makina. Tungod kay walay kagawasan sa pagpili, ang iyang pagsugot dili na kinabubuton, kundili pinugos. Wala untay paglambo sa kinaya. Ang maong pamaagi kasupak unta sa plano sa Dios diha sa pagdumala sa mga pumupuyo sa ubang mga kalibutan. Ang mao nga kahimoan maghimo sa tao nga dili takos sa iyang pagkamanggialamon, og makapanghimatuod unta sa sumbong ni Satanas sa mahari-harion nga pagmando sa Dios. Gibuhat sa Dios ang tao nga matarong, iyang gihatag nganha kanya ang hamili nga mga taras sa kinaiya, nga walay hilig ngadto sa dautan. Gitugahan niya siya sa hataas nga mga gahom sa panabut, og gipaila diha sa iyang atubangan ang labing malig-on nga hinungdan sa pagkamatinuoron sa iyang pagsugot. Ang pagkamasinubtanon, nga hingpit og lungtad, mao ang kinahanglanon sa dayon nga kalipay. Sa ibabaw niini nga kondisyon, ang tao may katungod sa pagduol sa kahoy sa kinabuhi.
Ang puloy-anan sa atong unang mga ginikanan, mao ang sumbanan alang sa ubang mga puloy-anan sa diha nga ang ilang mga anak manggula sa paghupot sa yuta. Katong maong puloy-anan, nga gipatahom sa kamot sa Dios mismo, dili usa ka maambong nga palasyo. Ang katawhan, nga diha sa ilang garbo, mahimuot diha sa maambong, og mahalon nga mga balay, og magpasibantog diha sa mga buhat sa ilang mga kamot, apan ang Dios nagpahiluna kang Adan, og kang Eva diha sa usa ka tanaman. Mao kini ang ilang pinuy-anan. Ang asul nga kalangitan, mao ang simboryo nini, ang yuta, uban sa iyang mahumok nga kabulakan og hanig nga buhi og lunhaw nga sagbut, mao ang salog nini, og ang dahonon nga mga sanga sa ambongan nga mga kahoy, mao ang iyang silunganan. Ang iyang mga paril, gibitayan sa maanindot nga mga dayan-dayan ang buhat sa kamot sa agalon sa arte. Diha sa mga palibot sa balaan nga magtiayon, diha ang leksyon alang sa tanang panahon nga ang matuod nga kalipay makaplagan, dili diha sa pagpatuyang sa garbog sa kaluho kundili diha sa pagpakigsulti sa Dios pinaagi sa iyang linalang nga mga buhat. Kung ang katawhan magahatag og minos nga pagtagad sa artipisyal, og mag-ugmad og dugang pangakayano, sila duol kaayo sa pagtubag sa katuyoan sa Dios diha sa paglalangka nila. Ang garbo og ang ambisyon dili gayud matagbaw, apan sila nga tinuod nga maalamon makakaplag og ubay-ubay, og tinuboy nga kalipay diha sa mga tuburan sa kalipayan nga gibutang sa Dios, nga maabot sa tanan ngadto sa mga pumupuyo sa Eden. Kanila, gitugyan ang pag-atiman sa tanaman, aron kini iyang atimanon og bantayan. Ang ilang buhat dili malaay, hinunoa makapahimuot og makapabaskog. Gipili sa Dios ang buhat, ingon nga usa ka panalangin ngadto sa tawo, aron sa paghatag og buhat sa iyang hunahuna, aron malig-on ang iyang lawas, og aron malambo ang iyang mga galamhan. Diha sa utok nun, og sa lawas nun nga kalihokan, nakaplagan ni Adan ang usa sa labing hataas nga kalipay sa iyang balaan nga pagkinabuhi. Og sa diha, nga giabog siya gikan sa iyang matahom nga puloy-anan, ingon nga sangputanan sa iyang pagsupil, og napugos sa pagpakigbisog sa usa ka magahi nga yuta aron siya makakaon, kadtong mao nga kabudlay bisan lahi kaayo gikan sa iyang makapahimuot nga buluhaton didto sa tanaman, maoy usa ka bantay batok sa panulay, ug usa ka tuburan sa kalipay. Kadtong magaila sa buhat ingon nga usa ka tunglo, bisan kini ubanan sa kalaay og kasakit, nagahambin og sayop. Ang mga dato sagad makamino sa mga tawo nga trabahante, apan kini sa kinatibuk-an sumpaki sa katuyoan sa Dios diha sa pagbuhat sa tawo. Unsa man ang mga katigayonan bisan sa labing dato kung itandi sa panulundon nga gihatag ngadto sa halangdon nga Adan. Apan bisan pa niini, si Adan dili nga walay buhat. Ang atong magbubuhat nga nakasabot unsa ang alang sa kalipay sa tawo, nagtudlo kang Adan sa iyang buluhaton. Ang tinuod nga kalipay sa kinabuhi makaplagan lamang sa nagtrabaho nga mga lalaki ug mga babaye. Ang mga manulunda nga pugihan nga mga magbubuhat, sila mga sulugoon sa Dios ngadto sa mga anak sa katawhan. Ang magbubuhat wala mag-andam ug dapit alang sa pagbansay sa katapol. Samtang nagpabilin sila nga matinud-anon ngadto sa Dios, si Adan ug ang iyang kapikas nagmando ibabaw sa yuta. Ang paggahom nga walay kinutoban mao ang gihatag kanila ibabaw sa tagsa-tagsa ka buhi nga butang. Naghagwa-hagwa ang leon og ang nating karnero sa palibot nila, og magtipon sa pagpanghigda diha sa ilang tiilan. Ang malipayon nga mga langgam na naglupad-lupad libot kanila nga walay kahadlok, og samtang ang ilang masadya nga mga alawiton nagasaka ngadto sa pagdayeg sa ilang magbubuhat, si Adan og si Eva moduyog kanila diha sa pagpasalamat ngadto sa amahan og sa anak. Ang balaan nga magtiayon dili lamang mga anak nga nailalom sa inamahan nga pag-atiman sa Dios, kundili mga estudyante usab nga nagadawat og mga pahimangno gikan sa magbubuhat nga maalam sa tanan. Sila ginaduaw sa mga manulonda, ug gitugutan sa pakigsulti sa ilang magbubuhat, nga walay tabil sa taliwala nga makatabon. Puno sila sa kabaskog, nga gihatag kanila sa kahoy sa kinabuhi, ug ang ilang gahom sa panabut, ubos lamang, og diutay kay sa mga manulonda. Ang mga katingalahan sa kalibutan nga makita, mga buhat nga katingalahan niya nga hingpit sa kahibalo,
Hoob Kapitulo 37, versikulo 16, naghatag kanila sa walay pagkahubas nga tuburan sa pahimangno, og sa kahinango. Ang mga kasuguan, og ang pagpadagan sa kinaiyahan, nga maoy nakapasibot sa pagtuon sa mga tao sulod sa 6,000 ka mga tuig gipadayag ngadto sa ilang mga hunahuna sa dili matugkad nga maglalaraw ug magsasangga sa tanan. May pakighimamatay siya uban sa kadahonan, og kabulakan og kakahoyan, nga magatigom gikan sa matag-usa kanila sa tinago sa ilang kinabuhi. Sinati ni Adan ang matagbuhi nga binuhat, gikan sa kusgan nga Leviathan nga nagdula-dula taliwala sa mga katubigan, ngadto sa gagmay nga mga mananap sama sa abog nga nagalutaw-lutaw diha sa silaw sa adlaw. Iyang gihatagan ang matag-usa sa ilang ngalan, og nasinati niya ang kinaya og taras nilang tanan. Ang himaya sa Dios diha sa kalangitan, ang dili maisip nga mga kalibutan diha sa ilang husay nga mga pagtuyok, sa mga pagtulotimbang sa mga panganod. Hoob Kapitulo 37, versikulo 16, ang mga katingalahan, mahitungod sa hayag ug sa tingog, mahitungod sa adlaw ug sa gabi, ang tanan bukas alang sa pagtuon sa atong unang mga ginikanan. Diha sa ibabaw sa matagdahon sa kalasangan, o sa matagbato sa kabukiran, diha sa tagsatag sa kabitoon nga nagasiga, diha sa yuta ug sa hangin ug diha sa langit, nasulat ang ngalan sa Dios. Ang kahusay, ug ang panag-uyon sa kabuhatan nagsulti ngadto kanila sa dili masukod nga kaalam ug gahom. Sila nagpadayon sa pagkaplag sa ubang kadanihan nga nagpuno sa ilang mga kasing-kasing sa halalong pangagugma, ug nagpagula sa labas nga mga pahayag sa pagkamapasalamaton. Samtang nagpabilin sila nga matinumanon ngadto sa Dios non nga kasuguan, ang ilang kasarang sa paghibalo, sa pagpahimulos, ug sa paghigugma, magpadayon sa pagtubo. Sila walay hunong sa pagkabot og bag-ong mga bahandi sa kahibalo, nga magakaplag og labas nga mga tuburan sa kalipay, og magabaton sa labaw pa nga matinaw nga mga hunahuna mahitungod sa dili masukod, walay pagkapakyas nga gugma sa Dios. Salamat sa pagpamalandong. Ayaw kalimti og like, share, og subscribe alang sa dugang nga mga espiritu sa tagna, nga mga audiobook.